Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, inguman usab katawhan sa Diocese ug Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Congratulations sa mga graduates. Gani karong adlaw, adlawng Lunes, Hunyo 3, mao man ang graduation sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated College Department. Busa congratulations sa mga degree holders. Congratulations sa mga parents. Kalipay yun sa mga ginikanan nga makakita silang anak nga mugraduar na. Labi na gayod kay karong adlaw graduation diha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, Calamba, Misamis Occidental, diin ang mi-graduate mauna gyud ang mga college degree holders. Mao na nga malipayon kita. Mingon kita kanila, congratulations. Congratulations po sa mga kabataan nga may graduate karon. Ang sa kinder 2, dinausab sa elementary, dinausab sa mi finish, mi human sa ilang junior high school sa grade 10 o dinausab sa senior high school dina sa tagsa-tagsa katulunghaan. Congratulations sa mga may graduates, congratulations sa mga teachers. I am very happy that you really sacrificed a lot in molding our young people. Continue your good efforts. Niadto pod nga Mayo 31, adlaw nga Biyernes, akong belated birthday greetings ni Inday Chiki Puisen Arnoco, anak ni Aldwin og ni Aisa Arnoco. Ako kining apo si Inday Chiki Puisen Arnoco nga anak ni Aldwin og ni Aisa. Ingon man usab niadtong June 1, miadto ako sa Polanco, Zamboanga del Norte, kay mao man ang installation ni Father Chris Barquez, ang kanhi pastoral director sa St. Mary's Theologate, ug karon gibalhin na usab siya ngadto sa Polanco sa San Isidro Parish as parish priest sa maong lugar sa Polanco, Zamboanga del Norte. Ang iyang kaabag nga pari mao si Father Melvin Ogo. O kining sa June 1 usab nitong Sabado, ako pod nga belated birthday greetings ni Erwin Ongkoy. O kagahapon, Domingo, kapistahan sa Corpus Christi, Solemnity of the Most Holy Body and Blood of Jesus. Doon na po tayo installation sa pagka-parish administrator diya sa Tugas, Pagadian City. O ingon man usab sa alas 10 sa buntag, atong sa ulugan ang Family Day dinha sa Holy Infant Seminary dinha sa Pagadian City. Og ang atong mga pari dinha mao si Father Pat o si Father Michael Cabillon. Sa alas 4 sa hapon, mao ang installation as parish administrator dinha sa Cathedral ni Santo Niño sa Pagadian City. O ang mamahimong parish administrator, mao si Father Nap Kahanap. Busa karugma, kagahapon, Domingo, mao daghan kaya itong mga activities kay sa buntag ato manggisaulog ang kapistahan sa Solemnity of the Most Holy Body and Blood of Jesus kon Corpus Christi nga installation usab sa parish administrator diha sa Tugas, Pagadian City. Sa alas 10 mao ang Family Day sa Holy Infant Seminary diha sa Pagadian City, ug sa alas 4 sa hapon mao ang installation ni Father Nap Kahanap is a parish administrator. O karong Lunes, karong adlaw, June 3, mao ang graduation sa Sacred Heart College of Calamba. Lunes karon o sa alas 9 sa buntag mao ang graduation dinha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated College Department. Ang mga college degree holders mao mo graduate. O ingon man usab sa hapon mao ang Board of Trustees, Board of
temporal and board of consultors ang meeting sa Archdiocese sa Osamis. Kay sa Lunes, karong Lunes sa karong adlaw, mauman ang amo usab nga pagpangandam sa presbyterium sa ugma, Martes, Hunyo 4. Akong usbon sa Hunyo 3, sa buntag, graduation sa Sacred College of Calamba Incorporated sa College Department, o sa hapon sa alas 2:30, mao ang BOT, ang Board of Temporalities and Board of Consultors, mga pari nga magpundok, mga pakaparian sa Archdiocese sa Osamis, aron hisgutan ang dagan sa Archdiocese. O inigkaugma, Martes, Hunyo 4, mauna sab ang Presbyterium dinhi sa Archdiocese sa Osamis nga pagahimuon dinha sa karong hapon. Ang meeting, ang Presbyterium inigkaugma, pagahimuon dinha sa ni San Pablo, sa St. Vincent de Paul Parish dinha sa Tinago, Osamis City. O kagahapon, o karong adlaw, birthday ni Joyce Basaya, ang lektor sa Kuta Shrine sa Dakbayan sa Osamis City. Busa akong birthday greetings ngadto ni Joyce Basaya. O ugma usab, Martes, June 4, atulo sab sa Presbyterium nga buhaton dinha sa Tinago, St. Vincent de Paul Parish, Tinago, Osamis City. Ugma mauusab ang advance birthday greetings ngadto ni Maria Cleope Humuad Arnoco nga anaa gapuyo sa Cebu City. Og ingon usab ni Juliet Puloyapoy, ang katikist dinha sa Cathedral. Daghan kay kita og mga greetings karong adlaw, sanglit daghan man usab ang ato nga nahimo. Karong adlaw mao usab ang kapistahan sa pagka-martyrdom ni St. Charles Luanga and companions, mga martir sa pagtuo. Kini si St. Charles Luanga uban sa iyang 21 ka mga companions gihatagan og pagyukbo isi proto-martyrs sa Uganda. The White Fathers arrived in that country in 1879 and the evangelization had good results under King Testa. However, when King Mwanga assumed power in 1885, he determined to root out Christianity among his people. Iyang gusto siya nga maibot o mawala ang Kristyanismo dinha sa maong lugar, dinha sa iyang gingharian sa Uganda. Pero nganuman nga iya kining gihimo tungod kay ang rason nga addicted siya sa homosexuality and was angered by refusal of Christian boys to render such depraved services. Among the victims of this persecution, which lasted for 3 years, were Charles Luanga, the chief of the royal servants, and 21 of his young companions. They were all drawn up in the royal palace. Some were beheaded in the presence of the king, others were pierced through their throat with a spear. The rest were taken to the appointed place of execution, some 37 miles away. The martyrs of Uganda all died calling on the name of Jesus. Within a year of their death, the number of Christians among them rose from 200 to over 500, and the catechumens from 800 to 3,000. Amaw ni ang kinabuhi ni St. Charles Luanga and companions. Gasugod kini sa diha nga iyang nasabtan unsa ang kamotuoran sa pagtuong Katoliko Romano, ug sanglit ang mipuli sa usa ka hari nga si King Tisa. Ang mipuli kaniya mao si King Mwanga, pero wala siya ganahi tungod kay siya usa man ka homosexual, ug tungod ni ana gididan ni Luanga nga makikita siya ang bagong hari nga si Mwanga nga makikita sa mga batanon
ug tungod niya nasuko ang hari o siya pamatay sila 21 ka mga iyang mga kauban. Saint Charles Lwanga of and Companions of Uganda. Ari kita sa ebanghelyo nining adlawng Lunes, June 3, adlawng Lunes nga piyesta ni Saint Charles Lwanga and Companions. O atong basahon ang ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labang pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras. Gilibot niya kinig koral ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon. Apan siya gibunalan nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang ubang gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagyong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, sa walay duha-duha, tahuron nilang akong anak. Apan nag-inganay ang mga saop, kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak, o gipatay o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon niya og pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo nining bahina sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Buot-untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo kay sila nakasabot man na sila'y giigo sa sambingay. Apan hadlok sila sa mga tao, busa mibiya sila kaniya o nang lakaw. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon, gasaysay kini bahin gyud sa pagtulunan una sa tanan kini lagi yung paghahakog kini bang tao nga kanabitawng hakog unya kining laog unya dili ba maghuna-huna nga siya piniyalan lamang. Ato gyud hinumduman nga kining wala ba kinibitawng saop sila pero wala na hinuon gamita og maayo ang parasan aron ilang mapakita nga ila ding gi-welcome ang gasa nga gihatag sa Ginoo nga na kanila. Pero imbis unta malipay sila kay sila gipadumala, ila na hinuon nga gipamatay ang mga saop nga gipadala sa tag-iya. Gidakop nila ang mga ulipon, ang mga saop sa tag-iya gayod nya gipamatay ug uban pa. Daw istorya man ni sa atong mga kining ato nga mga propeta. Ang mga propeta kay nagsulti sa kamatuoran gipanakupod. Unya tungod kay gasulti gyud sa kamatuoran, ila pong gipamatay. O mao kini ang masakit nga kamatuoran kon ang tao nagtuo nga ang iya ang gipadumala kaniya iya munay sakit munay dili mayo kana bang you are only a steward but then you think you believe that you are the owner. Kana ba gikuan lang ka ba gitinugyanan ka lang dili ikaw mao ang tag-iya. Amo ni nangitabo kanang tungod lagi kay gitugyanan sila nya gusto nila nga kuhaon na
ang mao nga kining parasan ilan na noong gipamatay ang mga saop, ang mga tao nga gipadala sa tag-iya aron maoy mukuha sa iya nga bahin. Ang ato karong ato gyud hinumduman, the parable shows us something about God the Father, about Jesus his Son, and about ourselves. The landowner represents the Father, his Son represents the Lord Jesus, and the tenant farmers represent the chief priests, scribes, and elders, who are also described as builders who rejected the stone that has become the cornerstone. Mao din nino, ang tag-iya sa parasan, mao ang amahan. Ang anak nga gipadala, mao si Jesus. O ang mga tenant farmers ga simbolo sa mga kadagkuan sa kaparian, sa mga skribo o sa mga elders. Mao nga sila giingan nga mao ni sila ang nagmugna, pero builders who rejected the stone that has become the cornerstone. Ato yung hinumduman nga, the wicked tenants claim the vineyard as their own because of their selfishness. Mao na nga ato gining silsil sa tong alimpatakan nga kining pagkahakog wala gyoy luna sa kasing-kasing sa Ginoo. Kita gipahinumduman gyud ta nga importante kaayo nga kita muila nga kita mga tinugyanan lamang. Panalitan ron sa imong pagkadato, daghang kag kwarta. Gipanalanginan kas Ginoo aron kini imong ipaambit sa uban. Panalitan ron, ikaw daghang kay bugas. Nya nagtuo ka nga kanang bugas nga naa kanimo para gyud na sa imong kaugalingon, bukbukon man na mo na nga ipaambit gyud na nimo. Kung dili mahalin, ibaligya. O dili mahalin, kinanglan nga, imong pangitaan o pamaagi, aron kini magamit sa katawhan. Bisag gali nga sinina, nga nag-alindok na sa imong aparador o uban pa, kung sobra na kana, kung wala na nimo gamita, kinahanglan nga imo kanang ipaambit sa uban. Ang punto gyud nato sa atong ebanghelyo karon mao, nga selfishness has no place in the heart of God, in the heart of our Lord Jesus Christ. No selfish person could become a saint. Kung gusto kang mahimong santos, kinahanglan nga ikaw manggitabangon, manggihatagon. Katubitong ninugyo kay itong ebanghelyo sa miaging Domingo pod. Sa miaging Domingo, ang ebanghelyo gud gahisgot man gud niadtong kuan sa Marcos 10 nya kadto pangutana kadto kung unsaon pag makaangkon sa kinabuhing dayon nya dunay dato nga miduol kaniya ug mingon atong Ginoo buhata ang 10 commandments ug ningon siya ako naman ang gihimo ug mingon ang atong Ginoo dunay kulang ngana kanimo ug nangutana siya unsa man ingon ang atong Ginoo, kinahanglan nga imong ibaligya ang imong mga kabtangan ug ang halin imong ipaambit ngadto sa mga kabus. Buanga no? Kini bitawng ikay naghago unya karon ang Ginoo musugo kanimo nga imong ipabaligya aron imong ipaambit sa mga kabus ang halin imong ihatag kanila. Usa gyud kini kanabitang binuang para sa mga walay pagtuo, binuang. Tungod kay ikaw ang gahago, unya karon nangita lang kag unsaon nga makasulod sa gingharian sa langit. Ug ang Ginoo miingon nga, ibaligya na, nga sunod ka nako. Musunod ka, nga wala, pero ang Ginoo muhatag kanimo. Di man po kahatagan og sobra. Hatagan na po kag insakto nga imong makaon. Kanabitong banay bitaw nga daghan kaayo. Mamalandong gyud ka. Ug makaingon ka matay no, basta mudangop lang yun tas Ginoo. Doon na lang yun tayo pagtuo o paglaom. Panalaginan yun tas Ginoo. Basta di lang po kalaog. Kaya nga itong ebanghelyo karon gahisgot mong yun. Nga kita mamahimong manggi hatagon. Tungod kay kagahapon god, ang ato po nga ebanghelyo mauman ang Corpus Christi, ang matuod nga lawas o dugo sa itong Ginoo. Hinaot nga kini
mao'y makasulbad sa ato nga kagutom. Ang atong kagutom kining kauhaw og kagutom naamang gyud na permi, pero kung kita manggihatagon sama nga atong Ginoo, mihatag siyang kaugalingon dinha sa bililhong lawas og dugo, kita usab makaangkon kung kita manggihatagon sa dili lamang sa lawas og dugo sa atong Ginoo, kun dili sa mga pagkaon nga atong gikinahanglan nining kalibutana. What does it profit to a man if he gains the whole world and suffer the loss of his own soul? Kinahanglan yun nga kita muila nga kita gitawag aron mo paambit. Ang atong ebanghelyo karon nindot man gyud kaayo, pero ang gipunting gayud mao nga ang parasan mao ang kalibutan, gipadala ang mga ulipon nga mao ang mga propeta, apan gipatay o giluba sa kining gitinugyanan, o tungod ni ini gipadala sa amahan ang iyang anak, apan mao gihapon gisakit, gipatay sa mga elders of the law, sa mga skribo o busa. Ang ato gyud nga pagtulunan mao nga ang kahakog sa tao magpabilin gayud kun siya wala mag-usab sa iyang kinabuhi, tungod kay ang kausaban sa kinabuhi mauman ang mudala kanato nga muila nga kita nakasala og masalaypon. Nindot yung kay nino, ato yun yung hinumduman ha, ang kapistahan karon ni Saint Charles Luanga, nga siya miripinsa yun sa pagtuo, nga siya mihatag yun og pagtulunan ang usa ka hari panahon ni sa mga white fathers nga mihimo sa kining evangelization. Ang hari nga si Hari King Tessa midawat sa Kristyanismo, pero sa dihang sa tuig 1885 nga mipuli pagkahari si King Mwanga, iya na hinuon nga gipatalsik, gipapahawa ang mga Katoliko, mga Kristiyanos, tungod kay gididaan naman siya nga dili makighilawas sa mga kapwa niya nga lalaki, ug tungod ni ana nasuko siya, o gani ang mga si Charles Luanga usapod ka chief royal servants, iyang gipatay uban sa 21 ka mga batanon, o sila ang uban gipunggutan sa liog, ang uban ang espada gitusok sa tutunlan, ug ang uban giinay-inayan pagpatay. Pero tungod ni adto midaghan ang mga Katoliko, primero unta kadto 250 lang, pero nahimo na hinung 500, ug unya ang mga gusto nga mamahimong Katoliko sa primero 800 lang, pero mitubo kini og miabot og 3,000, and that was 1886. Ug karon daghan na kayong mga Katoliko dinha sa Uganda, dinha sa Africa. Ato yung hinungduman, the blood of the martyrs, the seed of Christianity. Muna nga kining ato yun nga hinungduman nga kita tanan mga tinugyanan, o dili yun kita magpasagad sa atong pagkatinugyanan, kung dili ato yung sundon ang pagkamanggihatagon sa Ginoo nga gipakita sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako diay nga ipadayon ang pagpahibalo nga ato gayong dugukan ang berhin sa kuta dinhi sa Usami City, muduol kita, sangpit kita, muampo kita, kay ang pangaliya sa mga Birhen Maria dunggon gayud sa iyang anak. Ako pong pahibalo nga karong July 13 mauna ang
antibisperas sa atong kasaulugan sa piyesta sa Birhen sa Kuta o sa Pitsa 13 antibisperas sa kining sa piyesta ni sa Birhen sa Kuta. Dunay linawas nga pasundayag nga pagahimuon sa taga Sugbo, taga Cebu, taga DYSS talent nga mo anhi gayod aron mohimo sa linawas nga pasundayag. Ang ilang nga drama nagauluhan og kun wala kana nga sinulat ni Melvin Leeson o direct usa ka gidireksyonan ni Algin Abakita. Usa mo dulhog kita, moari kita aron mutan-aw sa drama o kining ako ding hangyo nga kung katong gustong mo sponsor, open gayud kaayo ang ato nga kining chancery ngano tungod kay kining gikinahanglan man nga duna pud tay ikahatag sa atong mga talent, mga artista nga mohatag og kining linawas nga pasundayag. Busa tabangin ninyo ako ang ako nga pasalamat ngadto sa pundok nila ni Darcy, nila ni Gina Soperalis, nila ni Andelo og nila ni Joey Rebelo, ni Erwin Ongko, ni John Carpio o guban nga mga singers usab sa alas 3:45 sa hapon kada Domingo. Ako po nga pasalamat sa paniudto sa June 13 ang miangkon mao si Monsignor Boy Naron Jr. Sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ug sa panihapon ang niangkon mao ang Archdiocesan Commission on Education. Unya mihatag pod og litson sa paniudto si Vice Mayor Bebe Neri dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Ingon usab si Konsehal Saulo Salvador nga mohatag usag og litson inig kagabi sa Hulyo 13. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria ang gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako diyang misaad na pod si Ma'am Merlin Cypress nga mo sponsor usab og ingon mo usab sila si Gina Reveal og sila si Maribic Raagas ug kinsa pa nga mutabang paligog atong kanon kay ang akong igastuan na mga 130,000 para sa mga honorarium sa ato nga mga artista sa DYSS nga gikan sa Sugbo. Sa dili pa ko mutalikod, Mayo 31 mao ang culmination sa Flores de Mayo. Ang uban mihimo sa Domingo niadtong Mayo 26 pero ang culmination mao gayod ang May 31, piyesta ni Santa Maria sa iyang pagbisita sa iyang igagaw nga si Isabel o Elizabeth. Busa ngadto sa mga katekista nga mihimo sa Flores de Mayo, culmination sa Flores de Mayo, dina sa cathedral si ang ilang coordinator, ang ilang parish coordinator mo si Reverend Father Andel Jan Baran sa mga katekista. O ingon man usab nalipay usab ako diri sa Kuta Shrine nga gipadlumala usab ni Sister Marichu og sa iyang kauban nga madre ug sa tanan nga mga mitabang alang sa culmination dina sa Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan sa Usamis City. Dili gyud ta mohunong sa pagampo ug kon makasala mohimo sa konfesyon aron bag-o o nahatagan kita og grasyang panalangin sa Ginoo. Babay, daghang salamat.